Hi guys, in the vlogs ni mauni akong inahan manghalay sa kabuntagon. Manghalay. Dra iyang gibudnab. Dumulan kunig daw ni. Sunod ikuan ihalay. Kuyaw kayo mo kuan si mami. Kuan. Tugaon pa. Tugaon tidak dapat. Nalubaran di ang sinina sa kuan jato. Yelo na sinina ba? Ha? Nalubaran. Sa nalubaran. Natakdan sa kulor na yellow. Naipon ako ba ang yellow? Sa kulor ni Ate Jackie. Pero nga pud na. Uni akong mama guys, nang halay jud. Kay butan man. Ito kadapit okay. May kawayan kadapit. Basta ka dili. Una kong mama. Pre pa ang ihang gihalay karon 1 2 3 abo 1 2 3 4 na ron 4 na ihalay ron. Muna kong mama kay butan man ni akong mama kay na may bana. Na iba na mabutan di ay. Ah, Ano di na. kahimao og mga butan. Ano di ana. Kinsa ka yung sinina ang sa plano ang. Minsan ka niya. Ang inday vlog niya. Kana? Unsa man na siya? Kang inday vlog. Uniform inday vlog. Oh, para sa school. Kani ang uniform ni inday vlog. Mag-uniform si Inday Vlogs. Wa may school gid karon. Karon wala school. Unsa man day ta karong adlaw? Today is Ay, ito Saturday. yes, Saturday. Very good. Ang kabaw man ka na Saturday karon. Hello lang. Kay gahuman sa Wednesday, Thursday. Kay gahuman sa Sige mo bitaw sakto bitaw. Monday, Oh. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Oh. Saturday, Yes. Sunday. Hello. Tinuod. Mga lagi ka no? Kasi nagtudlo sa inyo anak. Mama! Hello. So very good. So ready na kang kuan magbasa unya. Tudloan di kag basa unya. Mali akong mama guys. Nahunyatig na sa man ko. Guys, ay kasi yung sad ko ni mata. Kasan nang ko to akong shila oy. Wala akong mama kay nanaw ni Jibana jud kay sa muning butan kayo sa tanan. Pa kung iba na butan di ay. Oo. Tala na. Bye-bye.